It's a beautiful day, Friday morning. Kita karon diri sa office kay naatay kuan karon mga partner sighter sa Amoros, so naatay client. Ma'am nagkanang pa-schedule karon nga adlaw. Dogi ko mga ka-partner, at least makita po nato ang area. Sulat na ko diri sa office karon. Mahaw pa ang mga traders. Hello, Kevin. Among kugihan, mga partner. Gila magagsiyan. Ubo sa ako. Reply na si ma'am. Sir, going to the Moros, kita ta-crossing sir kanang na-waiting seat. So, tara, let's go! So, mga ka-partner, magmuto vlog sa karon padung Amoros. Si Mo. Kamutohon vlog. Ato gi-video padung sa Amoros ang dalan. So, atong gigamit yung camera mga ka-partner, Insta360. Connected, manday na sir. Oo, pwede din po. Wala, manday na Kani pwede sa diri butang lagi ko naman yan ha. Makita ka sa tubangan, wala. Oh, kitaan ka diya ora tubang ka kita diya. May makita ni may mong front, pero di ka makitaan. Dili na ako magtanaw, anak ko, asan ako dapit. Kuya, yung muna kay nanin sa CCTV sa yung balay. Bawaan na niya yung anak ko nga nagkamang-kamang. Alright, so let's go. Helmet Gamiton ng motor is James.
10, 11. Na nata diri sa crossing sa Amoros, ulat lang kami ma'am. Waiting na ta diri bago ka mo proceed dito sa area. Ito pa na. Thank you Lord. Muna ato kinabuhi partner sa realty no assist sa mga client. Of course, sige na to online makaka-plug yung tag mga mga potential client para sa atong project. Salamat gyapon ta kay padayon ang gyapon ng atong pag-market. Doon natay mga blessing sama ingani karon. So mga partner, what lang ta ingani gyud atong kinabuhi usahay kita mauna sa client. Importante gyud nga una ta sa client. Lisod kayo ang client mo ay magpulat. Okay? Dito ka office gikan. Nangay pa kuno kag bapa. Karon ka mag-viewing? Nagpa-print man ko kag 5 ka kuan. Mapa. Para kuan finish. Mga tumindi. Aw. Ko busy siguro to silang ni ko kuan nagkuwit man ni Kintoy. Wala, nato lang balay. Inang ko. Ano may viewing ato sa Kasanlo niya. Aba na yung client. Padong na daw. Padong na ang client ni Ima. Taligyan mo na tayo. Inang pa just swerte. Ama yung client. Amo taas sa kayang hindi, ulatan man daw siya kadito siya masakay. Oh, nabara, tululan. Hi, ma'am. Sunod lang ka. Ha? Balay ng Galagnara oh. Balay ni Galagnara. Morning siya ang eskwelahan mga kapartner. Lapok na ma'am. Morning. Kana makanang lobby mo na. Oh kaya sold out naman na katong dito nahan gamay. Kailam siguro ka ma'am, Galagnara kagawad na siya dire. Na. Kailan kang gagawad? Si Sir Jose. Ay, si Uncle di ay. Oh, Galagnara di Ay, ito balay. Si Uncle man di. Ay, Kailan di kay Uncle di ba? Si Junior. Kuha naman ni ka area na hurot sa iyaha isa dili katong sa mangga dili na iyaha sa mangga kanina iyaha kanin dire sugod aning lubi. So mga ka-partner, ipa-videohan daw ni ma'am, papicturean ni ma'am ang area. So this is the area of Amoros Phase 4. Makita niyo mga ka-partner. Picturean daw ning area para mo niyang napilian diri oh. Napilian. Yun. So that's it mga ka-partner, nakuhaan na nga itong picture ang area. So na-interest siya, so iyahang i-discuss yung anak, iyang anak may iyahang kanan. Pangalan sa title. Ha? Di saan ni mo i-hold Ron? ayaw lang sa ron. Kaya ako sa siraw na kong anak. Ako lang i-kuan, i-reserve sa mga hagma, Sabado. Pila to ang total 270 to 70. Kung 200 square meter, 218 man to. Kung 218 pila man. Nagkaroon ako ikuan na wala pa man ko mag-withdraw pa man ko. Pwede ba bang transfer ma'am? Check na lang yan. Pwede. Pwede mag-check kagapon, PDC.
PDC ko, di magsabot mi sa mga anak ko i-cash ba na ako or i-PDC. Ah, Ha? to 18 times 327. Kuha na lang 307. Ah, napag 7 oy, grabe. Gani ikog ilang na ikog. 300 dala na imo na gyud ng ikog ba. Oh, tama ma'am, 297. 290 na lang lugar. Sige, sige. So kano sa kung makasya na ano sa man to pwede matukod-tukuran dara. Pwede na, tukural lagi sila oh. Makural-kural na nato. Oh, igna mo gusto ko pakural. Nga kural lang sa, di ba? Oh. Or hinahinayan og tukod ba? Pwede. Para ito nagtukod na sila oh. Na simentohon na po dahil na siya dito pasulod. Nya, gabi eh. Oh, nyang gabi ha, mag-confirm ko sa imo. So either asa gito imong option ma'am? Kini Kini or- o kani? kini. 200 or 210, 210. Ah, sige. Ni ha. Ah. Sige. Sige ma'am. Thank you ha. Oh, mauna lang mo kay napo mo pimihulaton isa nga viewing. Thank you kayo ma'am sa Salamat kaya, mag-confirm ko sa imo nyang gabi eh. Yes ma'am, thank you. God bless. Nawag. Me. No, amuros oh. Fighter mi man nang ginabuhi mi. Ah, Nico. Ay bugas. Di ko man dire napay isa ka Ma'am Ima nga client among hulaton. Sige. Pag-prepare mo daan. Yehey! So yan mga ka-partner, nahuman nami sa usa ka viewing. Positive ang viewing karon. So mo decide sa unyang hapon. So napami isa ka viewing mga ka-partner among gihulatan si Ma'am Ima na iyang client. So balikan na mo dito sa crossing kay si Ma'am Susan ni uli na. Okay, okay. Thank you. Wala sila ma'am oh. Wala akong client oh. Kalibre ka na oh, kalibre. Wala ako ma'am oh. Puro malaki. Nasa Kapitolyo ka trabaho. Kidit on the spot. Nabot o gamuros. Ayahay kay kula ko. Kasi mao na siguro na. Mao lagi na ba? Ah, mao lagi. So balik na punta dito sa Amoros mga ka-partner kay. Di ka mo kuyog? Di ko kay wala tumam Chris kay kani ko sit mi ato. Ah, sige sige. Ato sa mi. Sige balik na lang inga sir. Ayun mga ka-partner, second client nato atong gi-builder gyapon sa phase 4. Ayun, nahuman na. So proceed sila sa Kibundon. So mga ka-partner, diyan nahuman ang atong pag-viewing sa atong mga client diri sa atong project.